Kaya Mr. Chips eh, o cracklings. Tubig ka! Kana. Anong blow, kana? Crackling. Kaya ang cracklings, subikas, yung pinakataas. Tubig daw kayo sa saucepan. Yung pinakataas. Tubig siya. Tubig siya, doon. Duha lang. Upat man ta. Pata siya. Kaya ang cracklings eh, cracklings. Taas. Kaya taas, yung sa taas. Na. Oh, wala. Gusto mo yung chili? Bitsin. Masik sarap. Sarap kaya, Bombay. Sama na yung lola eh, sino panguha raw, ay baybayan. Wala ginan siya. Lista. Paningla pa na yung lola po ninyo, sige rin panguha raw, ilista ni. Pre, dito pre. Salamat. Da. Kumpra. Ano pang ba? Lalaki. Diyan na. Wow! Kita ka sa regalo. Oh, tan. Dili ko. Cracklings ako, cracklings. Yan, thank you. Yung alam niya. Ay mga higala, hello mga kapitik. Natakaroon dire sa Masdek Spring Resort sa Barangay Malabog, Makibate District. This is Glenn Magariano, a blooming photographer, and of course, proud kahagi. Dali na, ubanta, sige naman nurita, manglaag bisag asa, kalimta ng problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa, og mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na, ubanta, sige naman nurita, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid, magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. Muborang kinabuhi, maong undang nagmugot, di na makatabang makasamot nagpamaot, lipayang kasing-kasing, aron wanay kalagot, likayi ang butang nga makahatag o kadaot. Daotan na ganitag mga nawong, unya daotan pa atong huna-hunaon, dapat positibo lang kanunay ang atong aura. Suroy bisag asa kay walay mga kontra, kwarta dili na problema, diba? Pwede tang malipay bisag di tantong abunda, sunda ang singgit sa imong dughan, uban lang ta dire, dili ka na mo biyaan. Tara na manuroy, aron di kalaayan, aron ta malipayon, mangitag kalingawan. Tara na manuroy, aron di kalaayan, aron ta malipayon, mangitag kalingawan. Dali na, uban ta, sige naman nuroy ta, manglaag bisag asa, kalimta ng problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa, og mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na, uban ta, sige naman nuroy ta, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid, magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. I-relax ang huna-huna, ayaw upadala sa mga problema nga imuhang gidala. May pagmaglaag, taman ka sa malingaw, ang kaguol ibilin, dalun ang kasiaw. Ikatawa lang ng imuhang nasinati, kay dili lang ikaw ang naiing ana nga gibati. Ayaw og palabi, ayaw sige og mugot,
Kay makagamay ra ba na sa imong sampot. Sukling kagool ayaw sige hinuktok. Ilabay ang problema nga imong giluklok. Dukdukon nato nang imong gibati. Sa dughan aron kalipay imong masinati. Pamati sa tambag aron na masulbad ang problema nga sa imuha nilungtad. Katawing problema ayaw ug iluom. Pagsuway sa tong kinabuhi katawan ra na pohon. Dali na ubanta, sige naman muruy ta. Manglaag bisag asa, kalimtan ng problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapaog. Mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na ubanta, sige naman nuruy ta. Manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao. Mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. Dali na ubanta, sige naman nuruy ta. Manglaag bisag asa, kalimtan ng problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapaog. Mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na ubanta, sige naman nuruy ta. Manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao. Mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka.